ba? Unsa ka? Tanaw ko aning na yung kuan. Listahan sa mga utangan. Mayad lagi, ipasakay. Bangko. Uy, sa may balita ron, bago. Ay! Ikaw na nung imong utanan na. Kung ako may mga utanan nito, kung sa'y balita ka mo. Na, nabaliktad. Sa iyo mo, kung mangutana. Marites, ganyung pangalan. Kay Mariwats Dalites. Sa Mangyo. Si balita. Ay, ang kuan day. Among silingan day. Okay, ano naman ka na magtiayon? Pagdi ayon, sige man sila pagdiaway. Mga banha di ay day. Ano ba na kayo, oy? Nga sa may ilang kasagaran awayan day. Wala ko kay bolo ko sa ilang giawayan. Haray day. Nakabantay biya ko day nga gisugo siya sa iyang bana. Ha? Nga pasakon siya sa taas kay naa siya gisugo. Pero ano dili man siya musaka? Nga naman na day. Pagkataon-taon day, Nga, hingawa siya. mao? Aran siksiha. Naa siguro to ilakaw. Na, unsa ba siya kasiksi day, Maring? Siksi kaayo oy. Kanang ga-shoulder bag pagid siya. Mga mahalong siguro to branded. Ah, Prada, Louis Vuitton, ano sigurong brand? Ana siguro. Pero day, natingala ko sa iyang nilakwan. Ha? Unsay? Tingala ba Maring sa inilak ko? Nasa day sa mulakaw? Tana maringo. Siksik kay siya ni Maring. Ana, siksik kaayo. Naka-shoulder bag pa. Dah, Unya ka Maring kay. Kanang natingala man ko kay aran siksiha man kay niya ana siksik kay siya niya kay. Ang iya ang nakadiferensya kay ana siya maglakaw oh. unsa Maring? Unsa? Oh, tagaw ko Maring oh. Hoy! Diyos ko! Maring nga naman na! Ay, nakadungog man kuno kong istorya. Nga? Kanang bayhana abroad di na sa una. Nauna og abroad! Ay, hinsukol man ko na siyang amo. Mo nang gibunalan ng tiil. Stainless na naro! Stainless na. Day, nakabantay ba kasi yung bana? Ma, niabot ang pukag bana Maring! Unsa di ang bana Maring? Kanang iyang bana. Saan? Day, nakasaylo ko si pangalan sa iyang bana? Wala ko ka sure day, pero bro, nadunggan ako day. Dagnay anak King. O mo gina yung pangalan, Day, King. Pero Day, natingala man ko ng iyang asawa kay King man ang di pangalan sa iya, ha? Maring! Ganong King may tawag ang niya. Na, Day, paggawas sa iyang bana, Day. Ana man Day pog nilakwan, Day, oh. Saan ka? Hoy! Gano'n mo na, day! Saan, be? Hala? No. Hoy! Noo de ay, Day, nga King ang iyang pangalan sa iyang asawa kay King ug Kiang di ay. No. Siya, day? King sa kiang? Sa Kiang. Pero Day, di kita mahibaw aning panahon. Kay nakadayon magid ang duha. Nga naay diferensya sa tiil.